imong pagkatao adunay maayong lalo ang Ginoo. Sa imong kinabuhing si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagpantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gusto ko kana. Apanayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Imo siyang bahandit kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan, mahanaw ayong butang ka na itong tanan mo isoon. Adlaw karon nga Bernis, sa kinsigan yun sa November. Bisan pa man sa itong kahimtang og sitwasyon media, lain gina na ito nga paminaw sa ito ang pandawas. Pakot ka sa sitwasyon, ano na tayo gitawag o subaw isoon. Salamat sa Ginoo dilisab na ito natagan o
walay bili mga igsoon ang mga bulaton kung doon na pagkitay tigog nga atong paabot sa itong mga kaigsunan atong ipadayon ang ato nga mga obligasyon alang sa pagpaabit sa mensahe sa atong Ginoo igsoon. Although mga igsunan kung dili na kita makatigog mismo igsoon, murag mauna na panahon mga kaigsunan na mo relasyon sa tao ilang ka mga panahon mga kaigsunan. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios sa tibok pwersa sa kalangitan, sa ngalan usab sa ato ang station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Brian Makasaol, ano usab ang inyong ubos nga lagad, ubos nga higala, ubos nga amigo sa FM Radio sa 95.3 o sa social media Luzon, Visayas at Mindanao kaya sa Facebook Live. O salamat sa Ginoo padayon siya nga nag-atiman kanato igsoon manang ato lang yun giampos Ginoo nga ang ato nga sitwasyon makasukol na gyud sa kahimtang karon tungod sa panahon nato kuno maisong halos gyud gipang-upo isipon ang mga katawhan karon tungod sa pagbuto sa bulkan na mayon na mingguga og sulfuric acid. Una nga tunay sitwasyon nga atong lawas dili magkaya nini nagkinahanglan ta og gitawag og vitamin C. Kung doon na tayo mga naghandya nga mga prutas nga gitawag og vitamin C like kalamansito o mga Diyos mga buongon inana mga kaigsunan ang mga pisikal nga bahin o doon na tayo gitawag og mga pag-ambok atos Ginoo. Kaya mao mo ginay ato nga gisaligan wala na may lain pa dinis kalibutan. Apan na to pisikal nga bahin maigsoon na apata sa gitawag sa kalibutan. Inunduman na to maigsoon bumati ni o kasakit, bumati ni o kagapoy, bumati ni kaluya, bumati ni o kagutong. Mao nga ato usab nga ibalansing ang atong kinabuhi maigsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Argos from Bakong. Ano na sa ibisahe, good morning sa tanan. Kanang ilaw niini nga programa request so Pastor Ayaw Pagduha-duha by Sadrak Sim Sum Brayo. Salamat sa Ginoo kato ni Giplay. Bubuhan na request Pastor Argos Ayaw Pagduha-duha kumanini kato nga mga pag-abko alang sa pag-abli sa ato ang programa. Salamat sa Ginoo bisa pa mas ginawin sa Magay Sambilan disipulo sa tanan ng mga Sambilan family o mga disipulo nga nagwasosab karon sa ato nga programa. Kahayag ko sa pulong mo, naligon ko sa pulong mo, nabago ko ang pulong mo, kinabuhi ko. Huwag makatuto sa ngalan mo, Diyos. Ang atong oras karon alas 5:12 na gyud sa kabuntagon Nixon. Kaya ang pulong mo kinabuhi ko. Kaya ang pulong mo kinabuhi ko. Kaya ang pulong mo kinabuhi ko. Sa pagtuo Pag-abot na maison, labing gamahanan o mahigugmaon ka nga Diyos Amahan.
Salamat o Dios sa lain usab nga hugna sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa imong nga pag-atiman. Salamat o Dios sa imong pag-amping ug pagtipig kanunay. Bisan pa man sa tibok na kong panimalay o Dios sa among tulog ka mga anak, sa kong ugangan, ug sa tanang kaigsunan dinhi sa dapit sa Balog, dapit sa Pilipigan, pinangunuhan ni Pastora April Miakapturan, ug sa tanan nga mga kaigsunan diha sa dapit sa Calvary, Lord, sa pamilya sa mga ilig family amahan. Lord, ikaw magapanalangin sa Batagosa. Labaw sa tanan sa naminaw karon sa FM radio, sa nakapalibot din sa kabukiran sa Tanay City, sa kabukiran sa Bayawan City, sa kabukiran sa Bae City, o Dios. Jadi ikaw magapanalangin sa Batagosa nila kamakinabuhi. Sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, isa pa man o Dios sa tanan nga mga OFW na nagkaroon sa laing mga nasyon nagapanarbaho. Ikaw o Dios mag-amping o magpanalipod karon ay sila magkinabuhi o Jesus. Isan pa man sa ilang kasatagsa ka mga panimalay nga nahabilin. Ikaw o Dios mag-proteksyon, mag-agiya, maghatag o maayong panghuna o labaw sa tanan hinadlok ng anak kanimo. Nakanunay kami makikrelasyon ng anak kanimo, Amahan. Aron kami dili magkasala bato anak kanimo, Diyos. Salamat diya kay patagusa ka namo. Damdagin, tuloy kanunay sa imong mga pulong mga mensahe. Aron kami, O Diyos, maglakaw. Kanunay kasiguruhan, maglakaw kung magkinabuhi kami. Kanunay pagkahadlok ilan kanimo, Amahan. Salamat o Diyos nga pinagi diya sa imong mga labo. Nga kami o Diyos mamaayo sa tanang mga balatian nga magdihambi labaw sa tanang ini mga panahon na karon. Sa mamasahin mo ako manimalay mo. Tapon di kanunay, di kanunay, kung sinihod kanunay diya sa imong kamiling na karon. Sa tanang magkatawhan o Diyos, kanunay pagkahadlok ka na kanilo. Lord, ako mga pagkampo na ng kanilo. Kadiin mo sa magkausa ka na mo. Kaya ikaw lamang makahimo din ang among kongregasyon, mamapagtahon, mamapag-ila, mamapagtuman. Kaya ikaw Diyos alayan, tapos kasimbaho sa iyong pagmamangkin ang Panginoon Jesus. Salamat o Diyos sa nakong pribilehiyo kay kayo nang inihatag ka namo. Kaya ikaw o Diyos, magkahimog sa bisan kung sa limang gusto para sa mga kinabuhi. Hindi katapusan kay ginapos ng mga panahon. Magkapamuhat ka sa katapusan. Gadiin kami o Diyos maglakaw at tunay sa tugian ikan kanimo. Salamat Amahan, gadiin ang iyong mga pulong. Maghatol ka na mong kasiguruhan. Maghatol ka na mo o Diyos, paglaong ikan kanimo, Amahan. Salamat o Diyos, ninitak na ulapit sa kabuntagon karon. Gadiin kami sa pagpadayon, diya sa pagtuon at pagpaapit sa mga pulong mga minsan. Kadiin makita kini kapit una sa katagusan na mong kamakinabuhi. Maghatod kini kapakuhan, kausaban, bisan pa man lapaw sa tanan, may nadlukod nga na kanimo, Lord Jesus. Salamat o Diyos sa iyong mga alagad, sa tanan ng mga dim, sa tanan di mong mga alagad o Diyos, nga nagtuman o kinabuhi sumala sa iyong mga pulong mga minsan. Ingatak na udapit sa kabuntago, Lord. Bisan pa man sa ako, ngaway karon na sa Saudi Arabia. Lord, ikaw mga panalipon, mga proteksyon, mga tandaan. Isa pa man ulit sa among station manager, sa among general station manager, Pastor Kim Ryan Matasaon, Pastor Gideon Kanilang mga upan sila kasatagsa sa mga panalipon. Panalip niya sila, Diyos. Proteksyon niya sila sa mga pagkamali. Lord, salamat na mga nilikat na ang dapit sa kabuntago. Yung himaya mo, halipin ka di mo ang talang pinagi sa kalang Jesus. Amen. Salamat sa Ginoo maisuon. Sa atong programa alang sa
at paabot sa mga request awit makalangit ato sa kataganong panahon. Pinabinasa to ang mga viewers sa Facebook Live o sa kinabuhi ni Pastor Argus kaya sa Batong at i-play ang mga request ayaw pagduha-duha. Pinaayos sa imo nga ayaw pagduha-duha sa sa imong ginawatihan kung unsa ang padulungan sa imong kapalaran si Jesus mo uban sa malisod nga mga dalan. Sa bukto niya ang dakon o sa ngayon. Kaya salamat sa Ginoo, mao na yung request ni Pastor Argus Arias pang Bakong ayaw pagduha-duha. Ikinahanglan maigsuon, dili kita mag-usa-usa. Pero wala mag-ingon maigsuon nga pulo nga ayaw pag-usa-usa. Hindi kinahanglan maigsuon nga ayaw pagduha-duha. Wala ka diha sa duha mga kaisunan dapat mo pili yung usa aron walay pagduha-duha. Amen ba? Muna nga ang ato karon nga topic relationship. Muna nga daghan kayo mga tao nga na-failure sa kinabuhi. Daghang banang nga bulag, daghang asawa may bulag sa bana, daghang banang nga may bulag asawa, daghang mga anak nga walay respeto sa mga ginikanan tungod kay sa pagkakulang og relationship. Labo sa kanang pagrelasyon nato sa atong Ginoo. Baong ang atong tema karon maigsuon relationship with God. Una mo nato pagkirelasyon ang Ginoo usa ng tawo. Kay ang Ginoo mauimuhan ay sa mga tao pagkirelasyon nimo. Amen ba? Kay kung ikaw makikrelasyon una sa tao, ma-scam yun na. Labi na sa mga online, wala ka kabalo sa mga tao nga ikahalupilo sa nakalaing mga nasyo o sa nakalaing mga lugar kung agani na mo masinabi. Wala mo makita ang personalidad. Nakikrelasyon na yun ka. Scam yun ang dangatan sa taong sama niya. Wala nga, usa ka tao nga, usa ka lalaki nga gipost diya sa social media, yang gibulagan tayo na diha gyud sa kasal. Ngano man, naniskan man. Ang usa ka babae dili man mao ang iyang dawo nga kanunay nagtuminigit niya. Siyempre, minsan ang usa ka tao, sama nimo, sama na kung tanan. Maunga sa kong kinabuhi dinis kalibutan, maigsoon dapat kita magduha-duha diha sa pagkirelasyon ngadto sa atong Ginoo. Kung naroon na itong pagkirelasyon ang Ginoo, ayaw ng tao. Amen ba? Kaya mismo ang Diyos kung ikaw makirelasyon ngadto kaniya, iyahan ka, tultulan ka, tudloan ka, wow. Sa itong kinabuhi dinis kalibutan, maigsoon, natural makirelasyon ka sa usong ka tao. Kay biblikal sa na apan klaroha ang imong pagkirelasyon sa isip ka tao kung siya manadokon mas Ginoo. O magani likay ang pagkipinggol ni bisan isa nga wala nimo ikaila. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa tanan.
sa atong kinabuhi inis kalibutan ba? Natong ma-survey ba? Mas nindot ang tao nga makigrelasyon sa mga tao nga dili ikaila. Dili mas gusto pang makigrelasyon sa uban kaysa imong pamilya, kaysa imong asawa, kaysa imong bana. Sa itong kinabuhi din sa kalibutan mga guys, unahang na itong pakigrelasyon ang Diyos. Aron diyahan ta, aron matultulan ta. The question is, kung sa may pamaagi, aron kita makigrelasyon nato sa atong Ginoo. Di maminaw ta sa mensahe sa Ginoo. Dili ta maminaw sa mensahe sa tao nga puro halos mga iskapin. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Elsa Makay Sambilan, disipulo sa tanan karon nagwas karon. Sa tanan nga mga Makay family, dinhi sa dapit sa Paleo, diya sa Pilitigan, sa mga Sambilan family, ilang ni Nong Dinsyo. Kumusta man si Dong Cesar, kasi igsuon ni siya ni Dong Cesar nga akong classmate kanyan to, nga kauban ako o eskwela diya sa Negros Oriental State University. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Arya Salmini. Nagwas-usap sa ito nga programa karon. Labi na ni Ma'am Jane Abrasaldo, si Sister Jane Abrasaldo. Good morning. Good morning usap sa tanan nga mga Abrasaldo family diya sa Bagulinaw, Manhoyot. Kumusta mamuniha dapit sa Manhoyot? Una nga ika-89 katuig sa amo ang lola sa ako ang wife ni Pastora Imijin. Wala sa may maka-atin. Una nga doon ay 5 ka mga igsuon o mga anak ni Lola Lidig. Wala ka atol ni atong iyang adlaw nga nagtawhan. Tungod kay matag-usan na to, namatay gitawag ko obligasyon. Nanatay kagalingon pamilya. Nanatay kagalingon nga obligasyon. Dili nato ikagarantiya nga 100% nga sa tanang kalayhukan, sa tanan nga mga aktibidades para sa imong pamilya. Doon ay mga sitwasyon undo ka nagitawag og reunion, pakigrelasyon usab na sa mga kaigsuonan o mga igsuon nimo aron diha nimo mas ma-feel o mapasindurot pa sa inyong usag-usa. Kung manghani sa atong kinabuhi inis kalibutan, ilabi na sa ato ang kinabuhi diya sa social media, mas dali ako yun nga mauna-una, mas dali ang tao ma-scam nga naman, makigrelasyon man na yun. Wala pang-ani ka kada nakita sa itsura, na-crush. Di na-crush, dikta. Kung sa man ay mahitabo sa crush, di ma-hugno, maluka pa, may suno sa'y mahitabo, di mga matay. Pilar ka mo pagkasurvive ang makras ng mga airplane, mga helicopter, kay mangbuto man na. Siyempre, ang di gasolina na dilim na gasolina nga fuel para sa yanan, high octane man na, sensitive man na may suot tungod kay aron ang airplane mas pusok-pusok nga mudagan. Una sa atong kinabuhi may isod karon ay natong i-examine ba, i-cross-examine diya sa pulong sa Dios. The question is, unsaon man igsuon, maminaw ta, magpatalingog ta, labaw sa tanan mo, basa sa ta. Kaya na may mga magwawaling nga wala nagbasa. Nga ang giwali mga igsuon, komentaryo lang sa kinabuhi sa tao. Walay kapitulo bersikulo, hangtod mahuman ang wali, wag yun ko ka banteg na kapitulo bersikulo, unsaon pagkatuon sa mga tao. Unsaon pagkatuon sa mga naminaw, nga wa makaygi basihan. Maemosyonal man ka igsuon. Diba? Maemosyonal ang tao. Kaya nakbita na naman mo itong kagahapon, gidaog-daog ka. Ayay. Imuha namang gi-recall ang mga kasakit, hangtod ikaw nga nag-istorya, naghihilak na sa. Kaya nalagi na emosyonal, unya sa pagwali. Walay kapitulong bersikulo, unsaon pagkatuon sa mga katauhan. Unsaon pagkakatuon diha sa mga listener o mga viewer. Na makaingon man nga asa man ni nabat nakita ni.
Di ba sa atong programa may isuon kapitulo, bersikulo, usa ka mga organisasyon nagwali ang usa ka pari mo prangka ko kay mismo pari may gawali. Ingon siya, tanawa ning mga laing katukuranan. Di ba? Grabe kay silang muwali, grabe silang mupamit, kapitulo, bersikulo. Kita, naata wala. Wala. Sila mismo ni akseptar. Hello. Ni akseptar sila nga wala sila ituon-tuon. Ang tanan nila nga mga gipang misa ug unsa pa giwali may iso kay kanang misa wali magyuna tanawa ng mga pari karon di ba naggamit ang mga kapitulo bersikulo dunay mga pari mga kaigsunan nagsunod sa ato nga programa. Amen ba? Pero wala ta nagpaabot og mensahe nga nag-judge sa matag usa kanila. Kung sila nagbasa sa balang kasulatan, time will come. Makakaton gid sila, ikaw ug ako, makakaton diha sa mensahe sa Ginoo kung ikaw magbasa. Kay ang imo pagbasa, nakigrelasyon ka ngadto sa atong Ginoo. Wala ka makagrelasyon ngadto sa imong isig katawo. Wow. Kay ang imong gistudyhan siyempre kinabuhi ni Jesus. Trabaho ni Jesus kaniadto. Pamaagi sa Dios kung giun sa pagbuhat ang kalibutan. Kung giun sa paghigugma ang kalibutan ug ang katawhan dinis kalibutan. Kaya wa pa ta nagkinabuhi, nagpuyo dito sa Pluto, Jupiter. Hello. Naaman ta dinis kalibutan, planet of air. Wow. Dapat ang ato ang kinabuhi ba karon? Makigrelasyon ta nga tos Ginoo dili makigrelasyon ta sa atong isig katawo kawaganin ato maila-ila. Gawas kung imong naila-ila o nakabalo kas kang mata sa kinay, maumangani ang mga Kristohanon, dili matamak, dili matawag siya Kristohanon, kung ang iyang mata sa kinay, dili mao, diya sa pulong sa atong Ginoo. Hello. Salamat sa Ginoo, din ay mensahe si Sister Arya Sol Mimi. Good morning, Pastor, o sa tanan, God bless. Kanatong tanan. Wow. Mao binay tinuod, bisag kung saon pa nimo. Maunga sa ato pag kinabuhi din sa kalibutan mga igsoon naa sa 80% or 90% mga nagpulak ang bana kaya nagrelasyon na dapat tayo mga gadget na may mga cellphone ang atong mga kabataan bisag imuha pa ng depende sa mga seryoso na ingno nimong ayaw sa uyab-uyab dudong inday kaya nag-eskwela pa ka i-focus ang imuhang una-una di sa pag-eskwela ayay matagpaspasiaw ano na ko'y amigo may isang tanawa ako ng mga panahon karon Pastor kaning atong mga estudyante nagtuotan nga wala na uyab pero depende sa estudyante ako isang maingon lagi kong depende kaya di isang kumod yan sa anak yan naman bisig na aral na sa kwarto bisag wala na nimo kauban sige wala na nimo gimonitor ako di makumonitor sa akong mga anak basta makita na kung nag-school lang matinod-anod, mabalaan man as grado. Mabalik na gani ng 90, mabalik na gani na 60, o sa wasay na gani. Na, mao na gunay mahitabo mga kaigsunan kung sa na kalihukan di eskwelahan. Kasi siyempre, konsulta matas mga magtutudlo, may kita mga ginikanan, di tapaawat ang mga anak na nag-eskwela. Diya sa bais o asa, natugay pa eskwela. Amen ba? May obligasyon na ito na pag-monitor sa itong mga anak. Pao nga kitang mga ginikanan nga naminaw karon sa FM radio, dili ta sublang salig sa atong mga anak si Dudong si Inday perting buotan na. Mas musalig patas Ginoo igsoon nga may tag-iya sa atong kinabuhi. Mas iampo pa nimo, Lord, ako mga anak ipahili kay sa bisan unsang tentasyon. Yang ilahang pag-eskwela doon ay insaktong determinasyon dili lamang sa istorya. Kanaghan kaing mga tag-as kay mga pangandoy mga kaisunan. Muna sa atong kinabuhi, ayaw usag i-istorya kung mahimo. Buhata daan, mas nindot pang gibuhataan kaysa istorya. Kaya kitang tanan mga igsoon, wala na sayon sa ugma sa atong kinabuhi. Wow. Doon na ba'y maka-explain sa atong kinabuhi din sa kalibutan na nakabalutas atong kaugmaon.
Mao magani dunay mga tao nga kusog kay mo sa iyang sikatawo. Kag iyang paglantaw naa sa iyang sikatawo nga yano kayo. Tingali nakabalo siya sa kahimtang. Walang wala. Pero hinumdumi ang kaupaon sa tawa, gud ka nahibalo. Mao nga sa atong kinabuhi ang ato gyud nga buhaton pakigrelasyon, pakiglambigit ngadtos Ginoo. Unahon nato ang Ginoo, dili ng tao maigsoon. Kasi ato nga topic, relationship, pakiglambigit. Pakiglambigit gani tas ni bisan kinsa. Kung sa may meaning ani, the way of more people are connected or the way they behave toward each other. Kung ang usa ka tawo makiglambigit sa daghang mga tao, o sa may nahitabo ni King Solomon, nakiglambigit sa mga rayna, nakiglambigit sa mga pagano katong mga tuo-tuo nga dili na tinuuhan ngadtos Ginoo. Nabalik siya sa pagkayano. Tanan niyang mga kabutangan gibalik. Antod ang nagsunod dili na sa mao ang nagdala. Imin ba? Mao nga diha sa organisasyon, usa ka grupo nga kung mamatay ang founder, mamatay ang leader, magsuplagay intahon ang mga ginsakupan. Asa na paingon, asa na punta. Kaya wala na may muli. Sama kang Moises. Kaya diha sa kasulatan si Moises Mangyoy naa sa kasulatan nga nagdalag mga tao gikan sa Ehipto. Gawas atong mga katawhan kanito sama ni David kay away man to ilaha kang Elias, away man to, kumbati man to. Sa atong kinabuhi mga igsoon, isip bisan sa mga pastor, mga pastora, mga leader sa simbahan, mga founder sa mga organisasyon. Pagkawala gani sa founder, mo ingunay mga wala taani. Kay giidulo man ang founder, wala man giidulo ang Ginoo. Although magkaigsuunan, wala man takabalo kitang mga ginsakupan, wala man takabalo sa mga proseso sa labaw, maong hinungdan nga pagkapatay sa atong founder, wala ta, dili ta makakuha dayon og idea unsaon nato pagpadayon sa mga bulaton. Amen ba? Aton aning basahon igsoon sanglit ang atong oras nagdagan. Ilabi na sa tanan karon na naminaw sa FM 95.3. Kanya doon na may mga kakulian dire, dili na ninyo madungog din sa FM radio ang 95.3 tungod kay puro na live ang ato nga music, ang ato nga gibuhat tungod kay dunay nasunog tingali maigsuon dinhi sa koneksyon ang usa ang output paingon sa dinhi sa computer. Wala nga kung walay wifi connection, dili kita makapatingog diri mga kaigsoon. Sama na. Dili ta maka-live kung walay communication. That is relationship in between sa social media. Kung dili nga mao nga dapit. Di ba? Moabot ang atong programa sa nagkalain-laing mga nasod. Sa kinakibukan sa Pilipinas, pinaagi sa communication sa wifi. Pero kung diri lang maabot sa frequency or power sa FM radio, maura po sila makadungog. Kutob na po sa maabot, doon ay gitawag og limitasyon. Mao gani sa atong kinabuhi inis kalimutan, natay gitawag og limitasyon ang atong kalam. Moinungdan, dili na to ni isa kapanggar, kanabitang ikapasigarbo ni bisan kinsa. Kay doon na gitay ikakulangon, doon na tayo gitawag weakness. Wow! Mao magami klaroho na to ang pakigrelasyon sa atong isikataw nga dili na to ikahalupilog kanunay banag asawa. For example, adunay asawa nga taas laing nasod ang bana ng kiling nakigrelasyon kung mga babae nga dili kaila o sa may mahitabuan natin labaw pas maiskam. Mga OFW nakigrelasyon sa uban, siyempre gusto man silang dunay ikahalupilo kanunay sa ilang kamingaw, sa ilang pamilya, kadaghan kay mga iskam. Hala padala kwarta, mga uhat ra. Sa to kinabuhi kay so unahon nato pagrelasyon ang Ginoo. Unsaon man nato, yang Ginoo kanunay nato marelasyon. Di ba pa sa kasulatan? Aron diha sa balang kasulatan magiyahan na matagusa. Amen ba? Maumay mugiya nato, dili man kita mo'y magbuot sa atong kaugalingon tanawan si Jesus.
kanunay siyang nakikommunikasyon sa iyang amahan nga mao ang Dios. Si Jesus nga nag-communicate nga to siyang amahan. Kita pa ka nakalayo na tas tinuod ni Jesus. Even ang mga tinunan ni Jesus kaniadto 12 ka mga tinunan. 72 ka mga tinunan nga gipadala sa nagalang-laing nga mga lugar kaniadto, nangalipay sila magtutudlo. Ganun nalipay man mo, nalipay mi magtutudlo kay ang mga demonyo nagpaulipon na mo. Ingnan sila nga, mas malipay mo ang inyong kinabuhi na isulat sa balaan kaso na isulat dito sa libros kinabuhi. Natanawa na. Kay kining tao may isang dali kay malipay, pero dali po kay maghul. Labi nagmapakyas, labi dili makatuman, dili makuha ang gusto sa tao. Nawa na. Luya dayon maison, hoy dayon abaga. Ato na ning basahon saglit ang atong oras nagdagan alas 5 naman kapin. Ato siyang pasalamatan sa tako kay pribilehiyo kay gayon ang iyang yatag nato bisag atingali og mga adlaw maison. Tungod kay medyo paos na gyud mga kaisunan kapon wala ko kay mo gawas diri tungod kay lain gyud ako paminaw sa ako ang lawas. Miadto ko sa eskwelahan maison, may bisita ko sa ato nga mga tanom dito kay Luna Matay Garden may suon sa mga ginikanan kay bay grupo man nana pang igsoon ato lang i-enjoy ang ato kinabuhi diya sa pagpangalaga karon ta dili mapugatan dili ta magka-problema upang sige tag ka-problema magsige pa tag problema kung mawala ni ang problema nato duolo na to ang Ginoo makikrelasyon ta kanunay sa Ginoo mga estudyante. Ayaw mo pakikirelasyon na yun. Dili ko mo tuuan ng inspirasyon na God pa, inspirasyon na God ma. Hinumdumi, makikilabigit na mo, anak. Gugma-gugma. Parehara nas pasiaw, may isun, kanibang tao, uwat. Balihan ng tao, di uwat. Pero ganito kas Ginoo, di gugam mauwat. Ginoo man siya. Di man siya mauwat sa tao. Ang tao na gauwat siya ang kagulingon. Kung nagtuo nga ang Diyos malimbungan. Ingon dire sa wapatay mahimo may soon. Kung ang tao limbong siya si kataw, anong wapatay mahimo? Ano na lang tayo mahimo kung doon ay Ginoo sa imong kinabuhi. Kaysa panahon nga gilimbungan ka, mugawas magyud ang kamatuoran. Amen ba? Mugawas magyud na bisag saon pa. Pero dili pa karon. Ato nas katapusan. Ingon diri sa Juan kapitulo 17 bersikulo 3 ngadto sa 8. Ingon ang mga sinulat diri sa Juan kapitulo 17. Ingon ang 17. 17 bersikulo 3 ngadto sa 8. Ingon ang mensahe sa Ginoo. O kining mao ang kinabuhing dayon nga ang mga tao muila kanimo nga mao ang bugtong matuod nga Dios o kang Hesukristo nga imong gipadala. Di ba? Nag-ingon ang Biblia nga ikaw ug ako kung mo ilatas atong Ginoo ug mo ila ni Hesukristo nga gipadala sa atong Ginoo nga iyang bugtong nga anak, doon na tayo kaluwasan. Di ba? Klaro biya ang Biblia nga sa diha nga ang tao mo ila ngadto sa Dios ug mo ila sa iyang bugtong anak nga mao si Jesus. Doon na tayo paglaom sa gitawag kinabuhing dayon. The question ni ani, ang pangutani ini, kung asan ta makikrelasyon? Sa tao? Sa demonyo? Ni Satanas? O ngadto sa Ginoo? Kay duha raman. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yotratsi. Good morning, Pastor. O sa tanan niya nagsunod ni ining mao nga programa Dalaygon ang Dios. Wow. Di ba? Ingon diri maison. O kini mao ang kinabuhing dayon. Ang mga tao
muila kanimo nga mao ang bugtong matuod nga anak sa Dios. Wow, muila. Dili lamang muila ta sa Ginoo, kung dili muila sabta sa iyang bugtong nga anak nga mao si Jesucristo. Mao gani diha sa simbahan, ila-ilaha si pastor, ila-ilaha si sister, ila-ilaha si pastora, ila-ilaha ng naas kinatimukan, mga founder, mga leader sa simbahan. Hello. Kaya kung kita mulaban na yun, wa gani ta kabalo sa litunganay sa atong gilabanan, maapil kita maigsoon. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am MF Shine Samuele, mga kaigsoon, Samuele. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Di ba tanaw ra gud dunay kinabuhi walay katapusan? Sa diha nga ang tawo mo ilangat tos Ginoo. Wow. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Jomar Dominguez. Hi. Salamat sa Ginoo sa mga Dominguez family. Maayong buntag kaniyong tanan diha. First time ni nga nagwa sa ato nga Facebook, sa ato nga live streaming, mga igsoon. Manghinaot ko abatag usa makakat-on gyud diha sa pagpangalagan nga matinud-anon, nagbase diha sa balang kasulatan. Nagbase dili lamang sa iyang pinulungan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Christy Pargan Rivas Rebolin, sa tanan mga Rivas family o mga Rebolin. Good morning, Pastor, o sa tanan nga anak sa Dios. Glory to God. Makabati na pod mi og pulong sa Dios sayo sa sayong kabuntagon. Wow. Kining atong mensahe may subukat bini. Kay kining pakigrelasyon in between sa tao nga wala nimo kaila. Daghan, sige kaingon ko na daghan kay bana nga mga asawa nga nagbulag. Ang asawa na narbaho na OFW, ang bana nakigrelasyon og laing babae na bilin din sa Pilipinas. Bulag pag-uli, lahi ng panimalay nga ipaulian sa ang nanarbaho sa nakigrelasyon usab ta kadito. Unsay mahitabo sa pamilya, watak-watak. Amen ba? Mga estudyante nakigrelasyon, nag-estudyante pa, okay, wala na problema. Kay mulagi na kailakan si manang maginikanan inspirasyon lagod pa, inspirasyon lagod ma. Ang pangutana diha, kaya ninyo nga musulod mo relasyon while mo nag-eskwela, mao man ay pangutana. Kay kung makatubag mo ana, pamatod kung kaya na ninyo. Kay luyo anang tanan kung mga sipyat mo, balik lumos mga ginikanan, burot ng yung tiyan. Dili na ko nag-judge. Pero maunay tinuod nga realidad sa mga estudyante, sikat pa kaniadto until now. Ang usa ka lalaki, usa ka babae makigrelasyon, ayaw kung ina kung sanay buhaton kung makamulang dito sa ngit-ngit o asa mo paingon. Enjoyment sa kinabuhi, paghuman, problema, walay kasal. Normal na makigrelasyon ka. Ang pagkigrelasyon sa imong isigato, pag ila-ila og si kinsa siya, si kinsa ko, si kinsa man ta. Pero wala giingon ang pagkigrelasyon nga ihatag nimo tanan ang kagustuhan sa imong girelasyonan. Wow. Kung ikaw nakigrelasyon sa Ginoo, dapat buong-buo kay ang Dios mo imuhanay nimo sa tao nga para nimo. Magulat as eksaktong panahon. Nga kung si kinsa man siya, nga para nimo siya na yun na, kung daha na siya, gihimo ng usa ang inyong duha ka guma diha sa altar sa kamilyoon. Pero kanang eksaktong pagkaanay, dili na nang dinala-dali. Gugma nga sa pasiaw nga gugma may son, gugma gibalatok may son. Ingon diri, kini mao ang kinabuhing dayon, introduction pa lamang. Kinabuhing dayon. Ang pangutana ani, unsa may buhaton sa tao nga maangkon ang kinabuhing dayon. Usa ka tawo nga dato kayo, sambingay mato ni Jesus,
nga usa ka tawo dato nga niingon nga magtutudlo unsa may angay na kong buhaton aron ako makasulod sa kinabuhing dayon. Ingon siya maigsoon, baligya ang tanan nimong mga kabtangan ug ihatag ngadto sa mga kabos o balik sunod nako. O pagani katapos si Jesus pagsulti nga ipabaligya ang kabtangan pero tinangguula. Nag-uol siya mga isool nga naman. Munas ginhawa niyang hago niya ay panghatag may kadakuan. Bugat may isool siya una-una. Sa atong kinabuhi din sa kalibutan, ang mentalidad sa tao, kasagaran mao maginay mauna-una. Kung ingon maging na tao, agalisod maganita, ato pa nangihatag. Amen ba? Ingon din may isool. O kini mao ang kinabuhing dayon nga ang mga tao muila, mga tao, kinsa man ang mga tao? Ikaw ug ako na. Ang mga tao muila nga adunay Dios, ug muila nga adunay Kristo nga gipadala sa kalibutan. Kung dili kanita muila sa Dios, kung muila lang ta sa Dios, wala ta muila ni Jesus. Dili ta maka sure sa atong kinabuhi nga natay kaluwasan. Di ba? Ingon diri. Muila kanimo nga mao ang buhing matuon nga Dios o kang Hesukristo nga imong gipadala. Wow, giklaro, gipadala sa Dios Amahan si Jesus dinis kalibutan. 4. Ingon ang 4. Gipadayag ko ang imuhang himaya dinhi sa kalibutan. Gihuman ko ang imuhang gipabuhat kanako. Dili tayo mahitabo nga maangko na to ang kinabuhi way katapusan kung dili na to humanon. Wow. Karon Amahan, pasidunggi ako diha sa imuhang presensya, pinaagi sa dungo nga akong gihuptan uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. Gipaila ko ikaw sa mga tao nga imong gihatag kanakong gikan sa kalibutan, imo silang gitugyan mo sila kanako, gituman nila ang imuhang pulong ug karon nahibalo sila nga ang tanan nga gihatag mo kanako nagagikan kanimo. Wow, ang tanan nga gihatag mo kanako o Dios nga akong Amahan nagagikan kanimo. Mangutang na ko karon sa imong kinabuhi ka ng tanan nga na imuhang karon nga nahuptan mga butang sa lapi, gininhawa, asagigan, balay, profesyon, trabaho, negosyo, sakyanan. Kung ang sakyanan o negosyo maunay hinungdan nga dili na hinuon ka kahatag og panahon sa atong Ginoo, dako ginang pangutana sa atong kinabuhi. Dali sa panahon mga kaigsunan nga walang-wala ta kaniadto. Grabe na to kasinsero, grabe na to kasinsero, seryoso. Dili na to atong Ginoo so. Kay ang tiktika sa kaaway hatagan ra pagkag mga butang, hatagan ra pagkag trabaho, hatagan ra pagkag mga negosyo aron mawala ang imong una-una diha sa presensya sa atong Ginoo. Kaya nakafocus na kas imuhang trabaho, nakafocus na kas negosyo, nakafocus na kas imuhang mga sakyanan. Ano kung magagbubiya sa imong balay, labi na sinakuna ng imong kwarta, kung ingon man kang ayay, wala na ba ito yung CCTV itong akong balay? Kung ang mga tindahan karon, nanay mga CCTV, niya mga tao magkaigsunan sa kabukiran nga wala kabalo nga mauna na masakpan man gyud mga kaigsunan bisag usa ka dako ra ibutang diha sa imong nga lawas. Mauna maigsuon kung ang mga tindahan, mga groceries nga mingaw pagbantay ana, wala na nagkinahanglan daghang mga trabante tuwar na TV galantaw pigsul entrance pa lamang gibantayan na kang daan o siya galing ko dito diya sa kasir Pondoha. Entrance pa lamang maigsoon na balaan ang imong lihok ug asa imong mga mata. Una sa itong kinabuhi sa kalibutan maigsoon kung ikaw makigrelasyon katos Ginoo. Wow.
baka nindot ang imong kinabuhi. Pero unahon gani nimo ang pakirelasyon ngadto sa tao, mapakyas gud ang tao igsoon base sa balang kasulatan. Ingon ang Roma kapitulo 8 bersikulo 7 ngadto sa 10. Kung ang tao nga naghuna-una sa tawhanong kinaaya kaaway sa Dios, tinuod maguna. Kung sumaday ang tawhanong panguna-una, mga huna-una nimo nga matagbaw ang imuhang lawas nun nga mga katagbawan, kanya inikahuman wala na. Amen ba? Diha sa babae o lalaki, diha sa mga batan o dalagang ulitaw, sa inyong pakirelasyon, sure yun mo. Mauman mo ni pangutana. Labi na sa mga estudyante, kawas o dili mga estudyante. Pero kalarohon sa ang inyong pakirelasyon sa usa ka lalaki ngadto sa usa ka babae, o gikan sa usa ka babae paingon sa usa ka lalaki. Mosaling na gani ang tao maigsoon, kampante na, ana na gyud. Apan hinumdumi, unaha, pakirelasyon ang Ginoo. Kaya siya mo'y mohanay ni mo igsoon. Siya mo'y mo paangay. Wow. Siya na'y mag-igo sa imong kinabuhi. Lord, ikaw na'y bahala na ako. Nasayod ko nga kung wala ka, wala ako'y arang mahimo. Nindot kayo ang iyong mga pag-ampo na ito igsoon. Kanong na'y natong gilito. Madungog ang mga katawhan. Lord, wala ako'y arang mahimo sa kung kaugalingon kung wala ka. Ang pangutana mangon, imo bang gituman ang imong pinulungan? Nga wala nyo kay mahimo? O naa kay dakong mahimo kung ang imong kagustuhan mo'y matuman dili ang kagustuhan sa Ginoo sa imong kinabuhi? Amen ba? Apan sa diha nga ikaw mapakyas, hinumdumi, i-recall ang imuhang mga pasalig ngadto sa Ginoo. I-recall kung unsay imong mga saad ngadto sa Dios. Tingali din sa kalibutan ang imong mga saad sa imong isig katawo. Dili nimo matuman tanan, siyempre. Tao, dili tanan 100% ang imong pakigsaad sa imong isig katawo. Kay ang panahon din sa kalibutan nagkalain-lain ang kahintang sitwasyon. Apan hinumdumi, kung ang Dios imong saaran, di ra pagyud siya malimot sa imong saad. Hello. Ingon ang Roma, unsay kahimtang mga igsoon diha sa pakirelasyon sa tawhanon nga mga panghuna-una o kinaiya, kaaway sa Dios. Klaro dili, kaaway yun na sa Dios. Kay ang mga panghuna-una sa tao dinhira maginas kalibutan kasagaran. Maumagani ang imuhang mga panghuna-una dapat nakafocus, nakasintro ngadto sa Ginoo, kay ang Ginoo nay maghanay kanimo, kanako o kanatong tanan. Kaya kung mawalay hatag insakto kay mga suko man, hello, mga buol man, na dili man ni ato ang wali, dili man ni atong sinulat. Kung mahimo may igsoon sa kinasingkasing na kong paghangyo sa matag usa, magbasa gyud ta. Kung sakto na to ang atong gibasa, kung maigo ta, igo gyud ta, di ba? Kaya basig mo basa ra po ta og dapig nato. Kinamay mga bersikulo nga dapig kasab nato. Mo ingon matang ay kini akong basahon kay murag ning dapig man ako ning bersikulo ha. Mao ni akong Iwanes Domingo. Mao ni gahuna-una ka maison nga do na kay gikaaway nga kaniro mo simba mo giniron ito birahan ako niron. Na wa pagani ka katungtong sa propeta wa na kay dihok mo igsoon ano man naglungot-lungot na makasimuhang mga kaigsunan nga mapaslan nimo pasakit. Mahimot ang pastor, mahimot ang pastora. Aron ta makabalo sa mga alagad sa Ginoo nagwali sa tinudanay, dias balang kasulatan. Hello, ang tinudanay, yan ang alagad sa Ginoo nagserbisyo, na ikaw na nang daan igsoon. Ingon ang 7, kapitulo 8, bersikulo 7 ngadto sa 10. Ito ning masahon. Busa kaaway sa Dios ang tao nga kanunay naguna-una sa mga butang tawhanon. Wow! Kinsay gasulti? Biblia, dili si pastor, dili ang FM radio.
Dili ang title sa simbahan, ang sikta. Hello. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Algie Azero Siray, gikan sa Minglanilia. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, brother, diya sa Minglanilia. O sa iingon diri? Oh. Ang tao nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya. Diri balik ko sa city. Busa kaaway sa Dios ang tao. Kinsa man ta? Dili man ta mananap, tao man ta. Si pastor tao, si pastora tao. Ikaw ug ako tanan nga naminaw karon tao. Dili hayupan. Amen ba? Kaaway sa Dios ang magpanghuna-una kana kanunay diha sa tawhanon. Ningon diri. Busa kaaway sa Dios ang tao nga kanunay. Usa man ang kanunay? It meaning to say kanunay. Adlaw ug gabi naghuna-una. At tingali tanan. Kanunay naghuna-una. Maghuna-una sa mga butang nga tawhanon. Kay dili man siya mutuman sa balaod sa Dios o dili gayud siya makatuman niini. Wow. Perting klaro ha. Kaysa ang usa ka tawo maghuna-una kanunay sa mga butang o tawhanon nga mga panghuna-una adlaw o gabi, dili siya makatuman sa kabubuton o plano sa Ginoo o dili gayud siya makatuman niini. Grabe sa ang balaang kasulatan, naara ang pangutana, naara po sa unahan ang tubag. Ikaw ug ako wala naman kay problema. Ang kasulatan mangutana, kasulatan sa ang mutubag. Tan-awa ra ko. Bisag usa ka bersikulo, tan-awa ra ko diri. Nato paminawon. Ingon diri. Bersikulo 7. Ato ni klaro og pag-ayo. Busa kaaway sa Dios ang tao nga kanunay maguna-una sa mga butang nga tawhanon kay dili man siya mutuman sa balaod sa Dios. Mohunong ko. Ang tao nga kanunay naghuna-una sa tawhanon nga tinawhanon di gud siya katuman sa balaod sa Dios. Unya basahon ako ang unahan. Kay dili man siya mutuman sa balaod sa Dios ug dili gayud siya makatuman niini. Grabe sa. Gi-cross examine na yun ang tao. The question is, maigsoon na aras Biblia, pero naaras sa bersikulo sa kapitulo 8, kapitulo 7, maigsoon, ang kapitulo 8, bersikulo 7, naara gyapon ang tubag. Kay dili man gyud siya makatuman na sa umana. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor April May Agapturan. Good morning, Pastor. Great cause tanang mga listener sa Shine FM o sa mga viewers sa atong live. Gimingaw na ko ninyo tanan. Salamat sa Ginoo, Pastor. Time will come. Pwede lang yun ka magkalahin diri. Anytime may isuon din sa Shine FM. Salamat sa Ginoo tungod kay kamubay sa pinulungan pa maigsoon kamo mo mga pioneering kaniadto si DJ Ann Uyanggurin o si Pastora Imagine maigsoon nga to akaron sa KSM maigsoon. O na nga, ako igo lang yung kung nagsunod ani nga kalihukan. Although mga kaisunan, as a leader mga kaisunan sa simbahan, although kaisunan, dili ko kaayo paglantaw na ako kaisunan, basta dili pa preparado ang akong kinabuhi, digon ko mo labaw sa tanan, naghangyo ko sa Kinuulod, kung mulingkod man ko diha, sa akong paglingkod, sa atong pagdala, ikaw mo'y maghari. Dili ang akong emosyon, dili ang akong tawhanong kinaiya. Kay siyempre na ako'y tawhanong kinaiya. Kaya kung maghari ang akong tawhanong kinaiya, pertigan akong pagkagarboha. Amen ba? Maumagani ang ato ang pakirelasyon sa Ginoo, maunay mo patay sa atong tawhanong kinaiya. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Lotlot Serdon, nagwas usab nato gikan sa Mindanao. Good morning also sa akong mga pinalanggang assistant, Pastor George Panerio o sa iyang asawa, gwapang asawa na si Sister Jinky Panerio o sa ilang Chubby, cute
Dodong John Kyle. Wow, salamat sa Ginoo. Sa atong mga assistant pastor diha mga kaigsuonan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi day Pastora April Miakaw Duran. Ato na gyud ang gihatag ang katungod sa paglit nimo diha sa Pilipigan. Kay inyong ubos nga lagad, left and right na ning ato nga trabaho. Muna nga trabaho para sa ministry, trabaho para sa atong pamilya, trabaho para sa nagkalain-lain trabaho, basta minaayo. Wala nga tayong welcome usab sa itong kaigsulan nga mahuman ang atong klase diya sa Kagwi. Nga karong December doon na tayo daghan nga mga koordinahan, mga igsuon, mga assistant pastor o mga pastor, mga kaigsunan, labi na sa itong mga kaigsunan diya sa Dapit, sa Kasagangkal. Una nga salamat sa Ginoo nga kining atong trabaho, atong ning-enjoy, uban yun ang pagpaningkamot. Kaya dili masab mahimok sa tao kung di ka maningkamot tekso, di ka mo sakripisyo. Amen ba? Muna nga mangayo kong dispensa tungod kay dilok yun ang ako nga tunulan mga isor. Salamat sa Ginoo. Doon ay mensahe si Pastora April Miakaw Duran, all around na ni Pastor. Padayon ang Diyos. Anak lagi maigsoon, all around lang kita. Bisan asa tayo hiyapak mga kaigsuonan. Ang ato lang yun nga mangayo, tas Ginoo giya kanunay. Ingon din maigsoon, ako ni basahon pagbalik. Busa kaaway sa Dios ang tao nga kanunay maghuna-una. Grabe sa ang tao nga kanunay maghuna-una sa tawhanon mga igsuon, di doon makapahimot sa Ginoo. Doon na sa request, may action request kung awit makalangit pastor title Adlaw Gabi by MJ Flores Maison. Ato na ni nga hatagan o pagtagan Maison. Pwede lang na ko na nga i-insert while na nagwalay Maison. Salamat sa Ginoo. Ato sa ni nga i-play mga kaigsuonan. Adlaw Gabi. Kaya salamat sa Ginoo mo ni imong request Adlaw Gabi by MJ Flores. Atong ipadayon mga igsoon ang atong pagbasa dirita sa versikulo 7 medyo atong gining i-cross examine mga igsoon. Ingon diri. Kay dili man siya makatuman sa balaod sa Dios o dili dayon siya makatuman niini kun naa kanunay ang tawhanon niya kinaiya. Wow. Pangutana ang tubag na aras sa Biblia. Versikulo 8. Ang tao nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya, dili gayon makapahimuon sa Dios. Klaro gyud kayo. Kung ang tao nga nagkinabuhi diha sa tawhanong kinaiya, giklaro usab sa bersikulo, dili gyud siya makapahimuon ngadto sa Ginoo. Kay siya na may magbuot, ikaw na may magbuot, kita na may magbuot, ako'y magbuot. Human yung mga iso. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Garcia Margie sa tanan nga mga Garcia family na nagwat sa ato nga programa karon. Mainungdan mga igsuon ang usa ka kapitulo o bersikulo diya sa Juan 14:15 dili gyud tanan matuman sa tao. Dili tanan nga nagsulti, Lord, I love you, Lord. Kaya kung ikaw nahigugmas Ginoo, tumanon nimo ang iyang mga sugo. Kung ikaw nagtuman sa sugo sa Ginoo, imong ikontradik ang imong tawhanong kinabuhi, tawhanon nimong kinaiya. Hello. Kay ang tinuon nga tawhanong kinaiya, naaanggar mo
naa ang kalabot, naa ang kasuko, naa ang pagdumot, naa ang pag-iya-iyahay, naa ang pagduda. Wow! Maumangani maigsuon nga sayong sabton ug ilhon ang usa ka tawo nga dunay espiritu sa Ginoo ug ang dunay espiritu sa dili Ginoo. Sa tawhanong kinaiya, makita ka na sa pagbingkil-bingkil, pakighilawas, hodyaka, tanan, bisyo, kahilayan. Pero ang tinuod nga dunay Ginoo, magpailo, mo sakripisyo, mo trabaho para sa Ginoo, dili trabaho para sa tao. Normal maguna nga ang trabaho nato para sa atong pamilya, simple buhi pamata. Nagkinahanglan bitaw ang pagkaon, nagkinahanglan bitaw og financial, nagkinahanglan kita kwarta, dili masabna nato na ato ang taliddan kay simple makapalit di ay ka og bugas o wa kay kwarta, makapalit di ay ka mga gamit para sa simbahan o wa kay kwarta. Dili sa pwede mga igsoon nga ay dili na ko nagikinala o sige nagikinahanglan ya dili mata mga espiritu. Hello, napamatas kalimutan. Mao nga ikaw o ako, kadipindi lang yun sa paggamit. Tanang mga butang makatabang pero makabuang na. Hello, klaro na kayo. Mga gadget, mga cellphone, makatapulan na. Sa inyong pamilya karon kinsa ni mga tapulan diha nga magsigir kupat anang cellphone sa inyong balay. Nga suguon ganing pagpanghugas, even ka sayon ka ng hugas, ug naray tubig. Sabot og ulay mga tubig karon. Layo pa kinang kalapan pareha mo kani adto nga magkabo pa ka, magpasan pa ka, mga ligid pa ka sa andik, pagpinasan anang tubig, karon na astog ka lang. Awnya ka ng atong kusina, gilangawon na laman, wag gani kahugas. Gikan sa pamahaw, hantod paniuto, hantod panihapon, nagtapon kung na ng madugay, maiksun, isalibay na lamang ng mga platuha. Amen ba? Mao nga diha sa kinabuhing Kristohanon, magpatulog ta sa mensahe sa Ginoo. Kay diha sa mensahe sa Ginoo, diha do ka magkakatong sa tinud-anay kung saon nimo pagbahig ang oras, kung saon nimo paggamit ang panahon nga naa nato karon. Wa pa man ta nangamatay. Mato pa sa mensahe adlaw gabi. Ang problema man kung maison adlaw o gabi, dili malipayon. Ganon man. Kuno na po'y Ginoo sa kinabuhi, di problema, sige ang Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Belenario Florentino, escape from Davao City Government. Sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM, sa tanan nga nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ingon diri sa mga Roma, Kapitulo 5, versikulo 1 ngadto sa 3, sa diha nga gihimo tang kemot antang matarong pinagi ni Jesus unsa may atong gibuhat. Di imposible man ang usa ka tawo nga mahimot ang Ginoo kun wala kang gibuhat nga maayo. Dili man siya mahimuot sa mga tawo nga utang. Hello, nag-ingon di ang Biblia nga panalangin na niya katong mga taong mga dautan. Dili. Mao nga sa atong kinabuhi ba, nagkinahanglan gyud ta og kasulatan bisag unsaon atong mag-igsoon. Kay mao man ato nga manubila. Mao man modala nato sa katarong. Adunay mensahe si Pastor Argos Maigsoon, amen, haleluya, dalaygon ang Dios sa kanunay sa mga mainiton nga pulong pakig-ambit ning programa Pastor request ko song sama sa adlaw sa Alindahaw by Sadrak Sembreo. Salamat sa Ginoo ato ning i-play sama sa Alindahaw. Ug ilabi na sa kinabuhi ni Brother Raymond Candelario from Cavite City. Kumusta man si Pastora Maring diya sa Cavite City uban sa imong pamilya, Brother Raymond Candelario. Ato ning i-play sama sa Alindahaw by Sadrak Sombrero. Requested by Pastor Argos
Arias from Bakong, mga igsoon. O Diyos, ikaw ang akong kasaligan ug lauman. Walay butang umalisod diha sa imong mga kamot. Nagpadayag ka sa imong gahom. O Jesus, kaluy iko ug higapa, kinilawas ng inahalan ug kaayuhan mo. Luwasan ayaw ako milagohi, kining kahimtang nakaatos ako nagpaubos. Baon ni mga igsoon, ayaw pagduha-duha mga kaigsuonan. Kini nga request ni Pastor Argos sama sa Alindahaw. Ayaw pagduha-duha ni mga igsoon kus kina. Kagahapon, nahulog sa walay katapusan. Nga nagpamuhan sa among kaliwala. O Diyos, ikaw ang akong kasaligan ug lauman. Walay butang umalisod diha sa imong mga kamot. Nagpadayag ka sa imong gahom. Sa kinabuhi kung unsa ang Ay salamat sa Ginoo. Sa kinabuhi ni Konsya Rema Dael, kumusta mo gyapon siya? If everyone want to be first, he must be content to be lost and become a servant to all. Mark Mark 9 verse 25. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi kon siya Rema Dael, kumusta mo niya kon siya? Ato ni nga i-play mga kaigsoon, ato ni nga hatagan og pagkagat. Glory morning pastor, amen. O money request ni Pastor Argos Arias from Bakong, mga igsoon. Sama sa Alindahaw, ayaw pagduha-duha mga kaigsoon. Ako kining hatagan og pagtagad gikan ni Konsya Rema Dael gikan diha sa Tanay City. O ako ni nga basahon igsoon sa Marcos kapitulo 9 bersikulo 35. Salamat sa Ginoo sa inyo mga panahon o oras kanyong gigahin. Bisan ka man sa ato nga sitwasyon karon nga medyo dilo kay ning ato ang tunlan mga kaigsoon. Ingon diri mga igsoon sa 35. Ingon ang 35 mga igsoon. Unya ning lingkod si Jesus og iyang gipaduol ang mga napulog duha ka mga tinon-an. Bisan kinsa nga buot mahimong labing dako kinahanglan nga magpaubos o mag-alagad sa tanan. Wow! It meaning to say, kung ako sa katao kalayhan nga mupaduol diya sa presensya sa Ginoo, iyang alagaran ang tanan. Bata, batanon, pamatanon, hamtong, tigulang, tanan. Pobre, adunahan, kapos, simawa, dapat iyang akakaron ang tanan. Walay gipihit, matulpa dili. Akong basahon pagbalik mga igsoon.
Ingon ang 35 gipaabot ni Konsyal Remar Dael ining matawag nga tagon-tagon. Ingon diri mga igsoon. Unya minglingkod si Jesus ug iyang gipaduol ang mga napulog duha ka mga tinun-an ug giingnan. Kini magong napulog ug duha ka mga tinun-an ni Jesus. Even nakita nila ang mga milagro, mga kaayuhan, mga katingalahan, nga mga buhat ni Jesus. Doon na pa sila ipagduha-duha. Even nakita nila silang duha ka mga mata. Karong panahon ng maigsuon, dili sa nato mamahayan kung ang tao dili mo tuog totally sa balang kasulatan. Gawas kung ikaw o ako nagkinabuhi ni ini, kay dili ka makapugong sa paghimaya sa atong Ginoo. Ingon si Jesus, ingon siya diri. Bisan kinsa nga buot, mahimong labing dako kinahanglan nga magpaubos o mag-alagad sa tanan. Wow. Kini siya nga mensahe mga igsoon nga gipadala o gipaabot ni Konsyal Remar Dael. Usa ni siya kakalihukan sa gitawag nga katalingbanon nga kalihukan ug diha sa kalihukan diha sa simbahan. Amen ba? Sa ministry dapat wala kay gipihik-pihik. Sa imuhang pag-atiman, sa imuhang mga kaigsuonan. Dapat level ang pagtagat. Madunahan man, makabus man, naaman sa ubos nga kahimtang. Dili kay ang imuhang tagdon ka ng mga adunahan, mga kwartahan, ay naguna-una sa ka nga mubalos ang nimo. Igsuon ng hinumdumi ang nagkinahanglan sa serbisyo gikan kanimo katong pinakaubos o giyano nga tao sa tibok kalibutan. Diha ang pamaagi ug pagsabot diha sa balang kasulatan nga ikaw ug ako dapat tun-an nimo ang kinabuhi sa atong Ginoo. Ang Dios siya ug wala na tayla ug wala na lain pa. Ginoo siya sa tanang mga Ginoo. Dios siya nga makahimo makapabag-o sa usa ka tawo sa dagan sa iyang kinabuhi dinis kalibutan. Si Jesus gipadala sa iyang amahan nga mao ang Dios. O wala sa itumong ug laing tuyo nga ikaw ug ako mapasaylo sa tanan natong kalapasan. Wala sa gipihik pero gipamatud-an igsuon diha sa balang kasulatan ang panalanginan sa iyang amahan nga mao ang Dios kato lamang nahigugma usab kaniya. Kay kitang tanan gihatagan og kagawasan. Ang Dios nangitag pamaagi nga aron ikaw masakwat sa pinakaubos nga level sa kinabuhi. Apan ang tao dili gusto. Kay ang kagustuhan lamang sa tao mo'y matuman dili sa kalibutan, dili ang kagustuhan sa atong Ginoo. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Raymond Candelario uban sa iyang pamilya, uban sa iyang asawa ug mga anak. Amen. Maayong buntag, Pastor. Salamat sa inyong kinabuhi, Pastor. Sa kanunay nga naghatod og mga pulong sa Ginoo. Salamat, Pastor. Kining atong gihimo mga igsoon, dili para sa kaayuhan lamang sa atong kaugalingon. Dili lamang tumong og katayuan aron ta madato, aron ta maadunahan. Okay nami, kontento nami sa among kahimtang sitwasyon nga makakaon ang akong pamilya katulo sa usa adlaw. Kundo na pamatay gininhawa dinis kalibutan. Ang atong programa walay mga organisasyon nga maligsan lamang kung ang balaang kasulatan nag-awhag nga kana dapat atong likayan. Amen ba? Walay title sa simbahan ang atong dimensyon. Kitang tanan tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas, ibig sa laing mga nasod, kitang tanan dapat magkat-on diha sa balaang kasulatan. Dili lang kay kami, dili lamang ikaw, dili lamang ang matagusa, kung dili kitang tanan
matag usa. Nasakto dahil mag-igsoon, matag usa. Kitang tanan. Dili lamang si pastor, dili lamang si leader sa simbahan. Mao nga salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, ilabi na sa nagapaabot og mga mensahe. Yung ingatak na akong dapit sa kabuntagon. Ato ginangatagang bantaga, ilabi na sa kinabuhi ni Consel Raymar Dael. Siyempre, nakapalumat na sila nga trabaho. Amen ba? Mauna mga ekso. Ingon diri sa Juan, unang Juan kapitulo 5 bersikulo 2 ngadto sa 3. Mailhan ang usa ka tawo nga mahigugma sa Dios. Wow, mailhan na bagyo. Di pa matutan na bagyo sa Biblia nga ang tawo nahigugma sa Dios, mailhan na bagyo. Unsa ang pag-ila sa usa ka tawo nga nahigugma sa Ginoo ato ni mabasahon, diha man ato matubag ang pangutana. Mailhan ang usa ka tawo nga nahigugma sa Dios. O di gani ta kahigugma sa atong kaaway. Mailhan kahata nahigugma ta sa atong Ginoo nga dili nato makita. Kanunay nato nang ibalik-balik diha sa Juan 4:24, ang Dios Espiritu ug ang magasimba diha sa Espiritu ug kamatuoran kay di nato siya makita. Di maganit ta kahigugma sa atong kaaway, atong silingan, atong isigataw. Usaon nato paghigugma sa atong Ginoo nga dili makita. Ingon diri maisuon, kapitulo 5 bersikulo 2 ngadto sa 3. Ingon ang iyang mensahe, maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios kung higugmaon nato ang Dios. Hello. Maila, you and I, maila nga kita nahigugma sa mga anak sa Dios kung anay kung mga eksoron. Ingon diri yo, maila nato nga nahigugma kita sa Dios kinsa man ang kita? Kita na. Ikaw ug ako na. Dili lang si pastor, dili lamang si sister, dili lamang sa grupo. Kita nahigugma kita. Oh, maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios kinsa man ang mga anak sa Dios. Kung ikaw nag-angkon nga mga anak sa Dios, hala higugma ang imong isigataw sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Kaya dili mata mga anak sa yawa. Amen ba? Kung dili kita mga anak sa Dios, di asa man ay atong amahan. Di ingon ang Dios kay ang inyong amahan nga mao ang yawa. O ang yawa minganis kalibutan aron pagpatay, aron pagpangawat, aron paglaglag, pagbuba sa plano sa Ginoo ngadto sa tawo. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am ni Pastora Analisa Pastrano. Maibot na kanimo diha Pastora Analisa, kumusta mo diha? Si Pastor Mark Anthony Pastrano, salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Nga wala na ko ka-apel atin sa ato ang CMA o sa mga kalihukan tungod kay ato nga sit up na sab magliso na sab ko o divide sa atong oras labi na dinis kabukiran o niya kanunay na sab ko nag-travel may suon muna nga padayon lang yun kung unsa may nasugdan nga bulhaton nga gisangon sa Ginoo kanatong tanan. Matag usa kanato dagyo tay gihan ay ang Ginoo. Labi na sa matag usa kaninyo sa tanan karon nagwa sa Facebook Live, sa tanan nga naminaw sa FM radio, sa tanan nga nagsunod nining mao nga programa kay dili man ni akong programa. Igo lang tang gihatagan niini ug gisaligan nining mao nga programa gikan sa atong Ginoo. Matud pa diri, maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios kung mahigugmaon nato ang Dios ug tumanon ang iyahang mga sugo. Wow, giklaro kayo. Tumanon nato ang iyang mga sugo. Juan 14:15, kung nahigugma kamo kanako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. Dili lamang si pastor mutuman ini, dili lamang si pastora mutuman ini, kung kitang tanan yun dapat mutuman ini. Ingon diri sa unahan, atong ning basahon ngadto sa 3. Ingon ang 3, kay ang ilhanan nga gihigugma, ilhanan ra bagyo. Kay ang tinuod nga Kristohanon doon na ra bagyo ilhanan. Ayay. Unsa mang ilhanan na pastor? Una nga, subaw gid ang resulta mga igsoon sa panahon karon.
O sa ilhanan, maigsoon. Tanawa ko ng ilhanan. Naano pag ilhanan sa atong pagkakristohanon? Ingon din mga igsoon. Sa atong gibasa sa Juan Kapitulo 5, versikulo 3, diri na ta sa 3. Kay ang ilhanan nga gigugma nato ang Dios, mao nga gituman nato ang iyang mga sugo ug dili lisod. Dili na bagyod lisod ang iyang sugo. Unsa man ning dili man ni lisod, pastor? Dili lisod tumanon ang iyang sugo. Mga sugo. 4. Kay ang tanan nga anak sa Dios makabuntog sa kalibutan ug gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. Wow. Makadaog di etas kalibutan kung doon natay pagtuo. Bubalik tas kinabuhi ni Abraham, ipamatunan si Abraham nga adunay pagtuo sa paghalad sa iyang anak nga mao si Isaac. Kaya pwede na makutang musultik, doon ako'y pagtuo sister, doon ako'y pagtuo brother, doon ako'y pagtuo, dako kayo akong pagtuo, dako pas liso sa mustasa. Ano niya, ang kinabuhi batasan kinaiya, naas haong madiyas pulong sa Ginoo. Diha makapamatunan maigsoon ang tao. Diha gipamatunan si Abraham sa pagpatay na unta ni Isaac dito sa halaran nga sila nang duha. Ikaw ug ako pamatunan magyud kang tinuod kang nangalagad sa Ginoo sa panahon sa kawalan doon, sa panahon sa walang wala ka na, sa panahon nga nagkinahanglan ka og mga kaalalay diha sa mga bulaton para sa Ginoo. Pero tan-aw na gud si Jesus, even ang 12 niya ka mga tinunan iyahay panibat. Paglantaw ni Apostol Pedro gidakop na mag-iyahang magtutudlo. Nagama siya salida mga igsoon, nagama siya drama mga igsoon. Giingnan sa babae, kining tawhana. Klaro. Ikauban gini niining tawhanan gibitay bitang bilitayon karon. Katulog gini nga gilimod si Jesus. Aron siya pamatunan, hinumdumi ang ikatulo niyang pasangil na malikas. Unang Diyas Kristohanon may isang pagkadagana ragi ko mamalikas ay. Pamatunan ba kita? May isa kung saan pa sa batasan kinaya. Sa atong kinabuhi nga pagkakristohanon, kung ang atong atimanon maisog kana ra mga tao nga naas taas nga level, o niya katong pinakaubos dili na to hatagag panahon. Diya sa simbahan, diya sa pagpangalagad sa Ginoo dapat level magani ang paglantaw sa atong Ginoo sa tanang tao. Kita pagkaha maisog nga lumalabay ra tas kalibutan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Raymond Candelaro. Amen. Sa kinabuhi ni Sister Ria Amante, maayong buntag Pastor Safri o sa tanan natong mga kaigsunan nga nagasunod og naminaw sa pulong ni Lord watching here in San Jose, Tanhay City. Thank you kayo Pastor og sa Dios nga mag-uban kanatong tanan. Kumusta ba mo diha sa inyo pag-eskwela? Hapit na muin ang first semester. Diha mga kaigsunan, human naman ang midterm exam. Ano na yung mensahe? Kay di man kalikayan, lutoson ta apan ang tanan temporary, even ang mga butang dinhis kalibutan ang atong buhaton isip Kristohanon magpaubos. Yes, 100% magpaubos lang yun. Ikaw ug ako sikin sa katong ipaubos ipataas. Apan ang magpataas asa man paingon ang ikas taas, paingon yun as ubos. Alang-alang mahulog ang tao paingon sa taas na malapaw nas langit ay. Kung ang tao to anas taas, asa paingon, paubos. Pero kung gikan kas ubos, ang airplane, usa ka gamay sambingay, ang airplane paglupad, asa paingon, ayaw kung ina, paingos lalong. Paingon gina sa taas, sa kapunaw-punawan. Wow. Pero kung ikaw ug ako, kanunay kang magpaubos atubangan sa Ginoo, ug ang Dios mo'y motuboy kanimo sa insaktong higayon ug sa insaktong panahon. Kay dili siya gusto nga ikaw ug ako dili niya ipahimutang sa insakto. Lamang magsakripisyo ta, mag-antos ta, magpailog ta. Kay ikaw ug ako, nag-ingon ang Biblia, Mateo 24:13, ang muluhutay hangtod sa katapusan maura kay malawas.
adunay mensahe aton ipadayon, paubos lang yun. Takay maunay sugo sa Dios, maong padayon lang gyud takay ang bunga sa tanang sakripisyo o pag-antos adunay panalangin ang Ginoo. God bless everyone, keep and be safe. God bless. Wow, salamat sa Ginoo sa inyo nga kinabuhi. Ang ako lang yun kay advice, kung sa may inyong determinasyon sa kinabuhi, ayaw mo o pagpadala sa mga pinulungan sa kalibutan nga makahatag pagbuba sa inyong kaugmaon sa umalabot ng mga panahon. While mo guys, mga mensahe sa Dios, maoy i-focus sa inyong unang-unang kasing-kasing. Kay maunay mo dala nato sa kasiguruhan, kalampusan, kadaugan, ug diha mapamatunan sa kalampusan nga pabag-o ang inyong kinabuhi din sa kalibutan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Brother Jason Alatan nga nagwas-usab karon diha sa Paleo. Kumusta man Brother Jason Alatan from Paleo, Barangay Santo Niño, Barangay Paleo Maigsoon, Tanay City, Negros Oriental. Na barangay naman Hinoon Santo Niño, Paleo Maigsoon, Barangay Paleo Maigsoon. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Ato ang basahon mga kaigsoon, Hebreo anon kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 3. Ato gining tiwason mga igsoon kining ato nga pagpaambit sa mensahe Ginoo. Kaya dili lagi pwede nga sa atong wali tay mga basihan. Pwede na mabutang magwali gikag alas 6 hangtod sa alas 6 po sa 6 to 6 niya watay kapitulo bersikulo. Sa kunoon maemosyon na Hinoon ang tao. Mabalik marikol man ang kakahapon, gidaog-daog, giunsa, gitamay. O diya makakaton magud ang tao nga imong paghanay diha sa pulong sa Ginoo. Sister, brother, palihog kong basa ani. Maumangani hatagan atong panahon ang mga katawhan nga mo share, nga mo paabot og mga bersikulo, kapitulo. Aron atong mapaabot sa tanan nga mga listener dinhi sa Sign FM. Wow. Ingon ang Hebreo anon kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 3. Sikan to dalas nga mga mensahe ang mga atong basahon mga igsoon nga atong ipabot ining matahong nga kabuntagon. Hebreo anon 2, ingon ang Hebreo anon 2. Matod pa diri Hebreo anon 2. Unsaon man nato paglikay sa silot kung dili kita magtagad ni ining dakong kaluwasan. Dili ta makalikay sa dakong silot ug dili ta magtagad sa dakong kaluwasan. Unsaon man pagkuha sa tinuod nga kaluwasan, ikaw ug ako magkinabuhi sumala sa mensahe Ginoo kay naa ang kaluwasan o kagawasan diha sa tawhanon nga batasan. Hello, diha magyud mga igsoon, koreksyonan magyud ka, tudloan mo gyud ka bisan gani sa imong pagbasa. Moingon man ka kaigsoon, labi nagdilig gyud ka magpakoreksyon sa imong gibasa. Moingon man ka nga murag ako may gitungon ani bersikulo ha, balhin ko. Ikaw nga nagbasa na, ikaw nakandaan. Ano na yung mensahe si Brother Raymond? Tama, amin. Tama, Pastor. Pailo, pagpakukumbaba kay ang magpataas, ipaupos man sa Ginoo. Yes. Ano na yung request si Sister Ria Amante, request ko. So, Pastor, walay sama. Ako ning i-play mo yung song, walay sama. Salamat sa Ginoo, mo ni request ni Sister Ria Amante, walay sama. Padayon kita mga igsoon sa atong mga mensahe
While nagpadayon ang pag-play ang music nga gi-request ni Sister Rhea Amante. Ambing lang yun, Sister Rhea, o niya, ayaw lang yun o pagpadala sa mga kalihukan sa kalibutan. Kinumdumi ang mga mensahe sa Ginoo kanong nagikinabuhi. Kay mo na mga ninyo kalampusan sa inyong pag-eskwela. Kung na mga sitwasyon nga kalisod, kawalan, balatian, kakapoy, ang kadasig na rin Ginoo. Wala ko ilain ay kapaabot, labi na sa mga working student. Hinumduman na to ang mga mensahe sa Ginoo kanunay. Aron ta mahimong magmalapuso sa atong tingog. Ingon diri maigsoon, unsaon man nato pagligay sa silot kung dili kita magtagad ni ining dakong kaluwasan? Question man. Ang Ginoo mismo maoy unang na nagbutihag sa maong kaluwasan. Ug sila nga nakadungog kaniya nagpamatuod kanato niini. Ipamatudan sa Dios pinaagi kanato nga ang iyang kaluwasan nagianda para gyud nato, dili na para sa tao, dili na para sa uban. Kanato nga nagtuman sa iyang mga pulong mga mensahe. Ingon ang 4, o gipamatudan usab kini sa Dios pinaagi sa pagbuhat sa mga timaan sa gahom, sa mga katingalahan nga kadaghanang mga milagro nang hatag usab siyang mga gasa sa Espiritu Santo sumala sa iyang kabubuton. Sumala sa iyang kabubuton, kung mag-ingon ganitag sumala sa kabubuton o plano sa Dios, mao nga kitang mga tao sa kalibutan dili ta magbuot sa kaugmaon sa uban. Kay ang Dios may nahibalo. Kung ang Dios sa imong kinabuhi karon pobre ka kayo, walang-wala ka, o niya kay ang Dios may nahibalo. Kung unsay iyang plano para nimo, para kanako, para kanatong tanan, o niya doon na kay mga pulong nga sakit sa imong isikataw, kay imo na siyang gihukman, imo na siyang gi-judge, imo na siyang gihatag ang limitasyon, kanang tawhana wa na gyud ay kalampusan, kanang tawhana pordoy na gyud. Pero ang Dios may suon, siya mo'y nagbahig sa laray sa kinabuhi sa tao sa kalibutan. Doon ay mga tao nga kaniadto giayo pagbatikos, giayo pag-underestimate, nga karong pintinang pagkadato ba. Doon ay mga tao nga walay edukasyon. Ulo mga kaigsuonan, ang matag usa ka nato doon na matoy laray o gihanay nga kaugmaon gikan sa atong Ginoo. Magpaabot tas eksaktong panahon, dili ta maisuon nga atong dalay-dalay unsap. Depende ba? Matod pa diri maigsoon, salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Arnando Inglaterra from Samar. Kumusta mo diha sa gikan sa Samar? Ingon diri sa 4, og gipamatud-an usab kini sa Dios pinaagi sa pagbuhat sa mga timaan. Naagoy mga timaan. Wow, unsa may mga timaan? Sa gahom, nga katingalahan ug daghang mga milagro. Nang hatag usab siyang mga gasa sa Espiritu Santo sumala sa iyang kabubuton. Nausaw man na nga sumala mas plano o kabubuton sa Ginoo tagaan kaniana. Dili sa tamamugos. Dili sa nato dauton ang itong isigataw nga dili tatagaan og hiyas kasama ni anak nga wala nato nga tuwa sa uban. Kung maayo kang muwali, kung makahimo kang muwali, imo nang hiyas gikas Ginoo pero ayaw ipasigarbo. Kung naakay kahipalo sa pagpili sa gitan, ayaw kung pasigarbo nga maayo kang mungitan, maayo kang mudran, maayo kang modiskas. Kay kanang tanan dihatag nas Ginoo para nimo, para kanako ug kitang tanan. Kay matapos sa kanato ko namatay nagkalain-lain nga gihanay ang Ginoo kanato iso. Last nga mga bersikulo, ingon ang Hebreano kapitulo 11 bersikulo 5 ngadto sa 6. Diha sa pagtuo ang tao ipamatud-an nga adunay bisay pagtuo inaagyon sa iyang kalihukan. Ato ni basahon. Ingon diri sa kapitulo 11 bersikulo 5. Ingon diri ngadto sa 6. Tungod sa pagtuo wala mamatay si Enok, gipamatud-an gyud siya. Kisa may nagtuo nga gilalin karon, kaniadto nga hatod karon, wala namatay.
Basta sa balang kasulatan si Enoch man. Sa iyang pagtuo, gilalin siya. Igsuon. Diha sa balang kasulatan si Enoch mao'y gilalin na wala siya magagi kamatayon. Kita wala pa magtama ka. Sinati ani tingali ko. Doon ay mawala na to niya sama sa kinabuhi ni Enoch nga naas Biblia nga gilalin siya nga wala siya magagi kamatayon. Iya sa tularay sa kinabuhi. Ano na yung mensahe si Pastora Imitin? Nabisi man ni sila maigsoon kaya na kuno ilaha nga igsoon siya mga amo upat ka po. Good morning, Pastor, sa tanan nga mga pinanggang viewers kung listener. God bless everyone. Mao pa'y pag-open mga igsoon. Hapit naman mga igsoon alas 7. Tingali na anas alauna dito sa Saudi Arabia. Nasalamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastora Imitin Candelario. Sa matag plano, sa tanang desisyon, ubanan lang yun tas Ginoo. Ay kining tanan di magyud ni dili magyud ta mahimong magbalong-puson kun dili tagiyahan sa Ginoo panunay. Ano na yung mensahe si Brother Arnando Inglaterra, maayong buntag Pastor Safri, amen yun, tinuod yun, ang pulong sa Ginoo, ang kaluwasan, naarad yun sa kabubuton. O, tinuod na mga igsoon, unang Timoteo, Kapitulo 6, versikulo 11, apan kay ikaw iyaman sa Dios, likahi kining tanan. Mauni mga igsoon, likahi kining tanan. Ako ning basahon. Kasi sa kinabuhi ni Enoch mga igsoon, sa Biblia, gilalin man siya. Na napamatudan sa Ginoo nga wa mo say nahimong sala, nahimo nga sayop atubangan sa Dios. Gilalin siya kaya tinindutan. Ato ni basahon ang unang Timoteo Kapitulo 6 versikulo 11. Ato ni hatagan og pagtagan gikan gayon sa samal ng mga igsoon. Unang Timoteo Kapitulo 6 versikulo 11. Ato ni basahon. Ingon diri mga igsoon. Kapitulo 11, apan kay ikaw iyaman sa Dios na apan ikaw iyaman sa Dios kinsa man na ikaw o ako na pwedeng ikaw, pwedeng ako, pwedeng kitang tanan kaya wala man dili giklaro maigsoon basta miingon ang Biblia apan kay ikaw iyaman sa Dios ato pong klarohon nga kita iya bagyon sa Dios kaya kung dili ta klaro nga iya ka sa Dios iya kita ni Satanas doa raman. Di ba? Ingon diri, apan kay ikaw iyaman sa Dios, likahi kining tanan. Paningkamuti nga mahimo kang matarong. Dios nun may pagtuo, may paghigugma, mainantoson, ugma ako. Wow! Ang Pinoo, nga doon ay Ginoo. Ato ni masahon. Paningkamot o niya, kay dili man tamo ning kamot, kay layhan ra man tamo igsuon o puro pinaspasan ning ato ang pagkadatuon niya. Di mga iskam ta mga igsuon. Alok mga igsuon, okay, 300 ra. Registration ra ko, 300. Sunod semana, 300. Sige ra kang gahatag mga kaigsuonan. Hurot ay mohang butang. Amen ba? Paningkamuti nga ikaw o ako mahimuot gud ang Ginoo tan-awa ra gud apan kay iya man sa Dios kay ikaw iya man sa Dios unsa dihay ang kahimtang sa usa ka tawo nga iya naman sa Dios mao ni pangutana diha atong ibaliba unsay kahimtang sa usa ka tawo nga iya na sa Dios dili na iya sa kalibutan dili na iya ni Satanas kundi ikaw ug ako iya na sa Dios. The question is unsay kahimtang sa tao nga iya na sa Dios niining bersikulo ha dako kayo ang diskusyon matod pa diri likayi kining tanan na ay palikayan wow unsaon paglikay pamatud-an nga ikaw makalikay o buhata ang maayo sa tanang tao. Wow! O tanawa na ko. Paningkamuti nga mahimo kang matarong. Paningkamot. Balik na ko ha. Last nga mga bersikulo. Pwede lang yung mo makabot mga mensahe karon hatagan na ito pagtagan. Kaya pinaagi ni ining maungang
buluhaton, siring, pwede lang yun siring. Sister, brother, pastor, pastora, palihog ko basa kay ato ginanghatag ang pagtagad din eh. Amen ba? Sa atong mga kaigsunan nga naminaw din sa kabukiran, sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3, lanog-lanog ron sa nagkalaing-laing area dinis kanitibukan sa Payawan City, sa Tanay City, sa Pai City, ang mga kapitulong bersikulo na inyong gipaabot atol nining mao nga programa. Atong programa, dili ni akong programa. Kaya nasayod ko nga wala ako'y mahimo kung wala ang Diyos akong kinabuhi. Gihimo lamang tang instrumento nga mapaabot ang inyong mga mensahe o ang mga mensahe sa ginukikan sa balaang kasulatan. Ano na yung mensahe si Pastora Imogen? Amen. Glory to Jesus alone. Gikan ni Brother Raymond Candelario. Amen. Unsay kinaiya sa Dios noon, Pastor? Mauna, unsay kinaiya sa Dios noon. Una mga igsoon, tanawa na to. Ingon na rin, ato ni masamang pagbalik ha. Klarohon na to ni. Unsay kinaiya sa Dios noon. Dito pa kragyapon na ani nga bersikulo ba? Ha, ingon na rin o. Apan kay ikaw iya naman sa Dios, likayi kining tanan. Paningkamuti nga mahimo kang matarong. Una, matarong. Mauna ito ba? Matarong. Number 1 is matarong. Dios nun, may pagtuo, may paghigugma, mainantuson ug maaghok. Sa unahan pag yun, versikulo 12, tanawa ragot ang versikulo 12. Ato ni ipadayon ang ipabot ni Brother Arnando Inglaterra. Versikulo 12. Paningkamuti kutob sa imuhang mahimo nga makadaog ka sa lumba sa pagtuo ug kupti ang kinabuhing walay katapusan kay gitawag ka man sa Dios alang sa maayong sa maong kinabuhi sa dihang gisugid mo ang imuhang pagtuo at tubangan sa daghang mga saksi. Wow, dili di ay ta papamatud-an nga iyas Ginoo. Kung ikaw o ako, dili nimo ikapahibalo sa tanang tao ang iyang mga mensahe. O sa may mga mensahe nga maghatod nimo kadaugan, kausaban, kabaguhan sa dagan sa kinabuhi, dinhi sa silong sa langit o dinhi sa kinatibukan sa kalibutan. Kay daghan kaayong muingon nga Kristohanon o Dios nun o niya ang kinaiya kalibutanon mauna mga igsoon. Unsay giingon mga kaigsunan? Santiago, wala pa ko masayo mga igsoon. Sayon kaayo pag ila sa tawhanong kinaiya. Santiago pa to mga kaigsunan. Maunay dapat kinaiya sa Dios nun o Kristohanon. Nga sayon kaayo ang pag-ila sa kalibutanon nga kinaiya, sayon po ang pag-ila sa kinaiya nga dunay Ginoo igsoon. Unang-una, kung wala ka kay paino o wala kay pagpaubos, mahimo ba tang Kristohano? Dili oy. Ingon diri sa 13, ato ni nga ipadayon gyud. Ingon diri, sa atubangan sa Dios nga maoy naghatag og kinabuhi sa tanan sa atubangan ni Kristo Jesus nga minsaksi sa kamatuoran atubangan ni Poncio Pilato. Gani si Jesus gani may suod giatubang ni Poncio Pilato. Kinsa man si Poncio Pilato maigsoon mga Romanhon man na sila. Muna nga diha sa social media maigsoon do natoy gapos maigsoon kinsa may nagpatay ni Jesus. Kinsa may nagpalansan ni Jesus. Unang sa atong kinabuhi dinis kalibutan mga igsoon, daghan pa kitang tun-an. Daghan pa kitang dapat diskubrihon diya sa balang kasulatan. Aron ta mahimong mahimpit o mahimong takos o kangayan diha sa atubangan sa atong Ginoo. Kung dili nato kaya ang pag-usab o trabaho mismo sa atong kaugalingon lisod. Apan mahimo lamang ni
kung ikaw ug ako dunay kahadlok sa atong Ginoo. Dunay pagsakripisyo, paghatag og panahon, paghatag og higayon. Mao ni ning atong programa. Ikaw ug ako kitang tanan dunay katuyuan nato ang Ginoo. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Maunay giingon ni Hesus Kristo kung unsay mugawas sa atong baba, maunay naa sa atong kasing-kasing. Mao ganay tinuod. Kung nagdumot ka sa imong kasing-kasing, moabot yung panahon, ang resulta dili ginabaw. Kasina, kalagot, kapungot, tanan. Munang kanang tanan, panikamutan na to higala. Nga makakatunta sa Kristohanon o sa kinaiya ni Jesus. Dili namang tamuan ko ng Kristohanon ko, sister. Kristohanon ko, brother. Apan ang atong kinabuhi, sukwahi diya sa pulong sa Ginoo. Manghinaot ko, ninintak na og dapit sa kabuntagon, ano na tay, napupo mamayong pagtulunan diya sa balang kasulatan. Ang atong oras, medyo taas na maging maigsoon. Ay buntagan atong tanan sa naminaw din sa kinatibukan sa barangay Santo Niño, sa kinatibukan sa barangay Paleo, sa mga kasipit nga mga sityo barangay. Manghinaot ko nga matag panahon ug karon ug unya nga makadungog tas minsay sa Ginoo kanunay nato ning paningkamutan i-aplikar ikinabuhi aron sa umalabot nga mga panahon. Ikaw ug ako dalon sa kinabuhi walay katapusan nga giandam sa atong Ginoo. Ang atong oras karon may igsoon alas 6:54 na sa kapuntakon. Adunay mensahe si Brother Arnando Inglaterra. Amen. Maunay ang kinaiya sa Dios nung sa Galacia. Yes. Sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 22. Kana mga igsoon sumpay na sa kinaiya sa dili Dios nung kinaiya. Ako ning hatagan o pagtagad dili pwede nga ato nga dili nato ang tagad pagtagad. Diya sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 22. Pero kung mo atras ta sa ubos anak nga bersikulo na adya ato nang basahon tanan aron makumpleto igsoon ang pag-ila sa tawhanong kinaiya ug ang pag-ila sa Dios nun nga kinaiya. Galacia igsoon. Ingon ang mga Galacia sa ato nga igsoon ingon diri. Modikta ko sa 22 pero atras ko diri sa 19 aron makumpleto ba. Ingon diri atong hatagan o pagtagad ang dunay Dios nung kinaiya. Galacia kapitulo 5 bersikulo 22. Ingon dire. Apan ang Espiritu naghatag sa gugma. Wow, introduction number 1, that is gugma. Kalipay, kalinaw, kailo, kaluoy, kaayo, pagka matinud-anan. Wow, grabe sa. Ang tinuod nga dunay Dios nung kinaiya naa ani. Apan ang Espiritu naghatag sa gugma. Kalipay, kalinaw, pailo, kaluoy, kaayo, pagkapatinudanan. Muatras ko sa versikulo 19. Unsa man ang kalibutanong kinaiya. Sayon kayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Unsa man ang tawhanon? Di ba kalibutanon? Ingon diri. Sayon. Nag-ingon ang Biblia sayon. Sayon kayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa salawayon, pakighilawas, hugaw ug hilas nga mga buhat. Ingon man sa pagsimba sa mga Diyos. Hilas ug laway, ingon man sa pagsimba sa mga Diyos. O pagpamarang, makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, kasina, kapungot, kahakog, pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas ng kaibog, ug uban pang mga butang sa maniini. Busa pasidan-an ko kamo. Kung sa gipasidaan, ingon ang Biblia, pasidan-an ko kamo, karon sama sa akong gihimo kaniadto. Ang magbuhat ni ining mga butanga walay dapit sa kingharian sa Dios. Dili ko naghukom ha. Wala ko naghukom.
Kung dili nag-ingon ang Biblia, ang tanan nga nagbuhat niini walay dapit ug luna sa kingharian sa Dios. You and I pwede mahitabo ang imong kinabuhi nga makapuyo ka sa impierno kung imong kinabuhi sama niini. Apan kung ang imong kinabuhi, ang imong kinaiya o batasan naa nabilong sa bersikulo 22. Wow! 100% kadaugan kasiguruhan ang maangkon sa matag usa ka kinabuhi. Mauna mga ekso. Una salamat sa Ginoo sa inyong mga panahon. Manghinaot ko na aduna tay makatunan. Aduna tay mapupo nga may pagtulunan sa kinabuhi. Pinaagi sa dalang kasulatan. Mag-ampot na mga ekso. Ato kini nga sirhan sa mga pag-apo saglit ang atong oras maigsoon. Nagdaga na mga kaigsoon. Labing gamahanan og mahigugmaon ka nga Dios. Salamat o Dios sa imong pakikuban o pagkamaayo kanunay kanamo. Labaw sa tanan sa among makinabuhi, amo kining itugyan nga na kanimo. Amo kining isalig kanunay nga na kanimo, kami kinabuhi sumala sa imong mga pulong mga mensahe man. Sa tanan nga nagsunod nining mao nga programa, sa tanan nga naminaw sa Side FM 95.3, sa tanan nga nagapaambit og mga mensahe gikan sa ilang Pinoy-anan karon o Dios. Ikaw magapanalangin sa mata ko sa kanila. Nga kadaugan, kasiguruhan, proteksyon, pagbantay ilang masinatid sa tanang panahon. Bisan pa man sa tanan namong kaigsunan ini sa balod, dapit sa Pilipigan, dapit sa Kampi, o sa tanan karon nagkuhan sa Facebook Live Luzon Bisaya sa amin na. Milagroso, kamhanan ka nga Dios, bisan pa man sa ako nga wife karon ana sa Saudi Arabia man. Ikaw mag-ampi, mag-atipi kanunay siyang kinabuhi. Labaw sa tanan ini mga panahon na karon, nga adunay mga sitwasyon sa mga ubog sipon ilanat, pinaagi sa mao nga hangin amahan. Apan ako mga pag-ampo nga na kanimo, tipigi ang among kinabuhi, kadi nang seguridad alagid kanimo Lord Jesus. Sa among station manager, Pastor Gideon Candelario, Pastor Aracil, uban silang duha ka mga anak. Sa among general station manager, Reverend Kay Mayan Magasaw, uban sa iyang pamilya. O sa tanan nimo mga alaga, sa tanan nga mga pastor o Dios, sa tanan mga pastora, nga nagbuhat sa Facebook Live, Lord, ikaw makapanalangin kanila. Aduna sila ilang kalaing-laing obligasyon nga imong gisamon o gibiyal sa ilang kinabuhi. Tagbuas sila sa tanan nila mga panginahanglan. Labaw sa tanan sa among presidente sa tibok Pilipinas, sa mga senador, sa mga gobernador, sa mga congressman, sa mga mayors, o sa tanan nga mga barangay captain, mga konsyalis. Labaw sa tanan sa umalabot nga pinili ay Lord, yahay ang matagusan, nga diin ang mabutang sa matagusan, adunay katakos o takos o angayan, labaw sa tanan may nanlukod nga nakanimo Ama. Aron kami magkinabuhi, nga adunay kalipay, adunay kadaugan, kanunay, o seguridad gikan kanimo Lord Jesus. Salamat o Dios, ninitak na o dapit sa kapuntagon, wala yun ang akong pagpasalamat, pagdahil paghimaya, labaw sa tibok na akong pamilya, sa among mga tibok ka mga anak ko sa akong uganan. Pinagisin mong bugtong anak, personal na mo nga manuluwas ang tanan mag-ingon. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo may suon sa samang takna sa samang higayon ng atong oras, alas 7 na yun. Alas 7, uno na sa kapuntagon. Tungod kay ming alarm ng ato ang monitor na cellphone, alas 7 na yun mga igsoon. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios, o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager, Reverend Kim Ryan Makasaon, ani ana usab ang inyong ubos nga laga, ubos nga higala, ubos nga amigo, dini sa 95.3 sa FM Radio. Salamat sa Ginoo sa matagos sa kamang kinabuhi. Labaw sa tanan sa inyong pagpaambit sa mga mensahe, sa inyong pag-share, sa pagsunod nining ato nga programa, ang Ginoo magapanalangin sa matagos. Ang pingat na kanunay sa Ginoo, o siya kanunay magatipig. Iya sa landong sa iyong mga pako kanunay tagtipigan sa kasiguruhan. Ang inyong ubos nga alagad, Pastor Sapoy Candelario, manabilin sa pag-ingon, ang grasya sa Dios kung ang pagkikapit sa Banal Espiritu Santo magauban sa tanang mga balahat, ikan oras sa alas 7:02 na sa kabuntagon. God bless everyone.